Maayong buntag sa atong tanang mga suking tigpaminaw sa tingog sa kamatuoran. Kami magatimbaya karong adlaw kaninyong tanan. Unang-una si Sir Oliver Tau kauban siyang tibuok nga pamilya. Maayong adlaw kaninyo Sir. O itimbaya po dahil nato diha si Pastora Mary Jane Presores sa baniyang pamilya diha sa Sibuli na Laak. Kay Pastor Ben Arcelo sa Candiis Laak. Maayong pagpaminaw kaninyo Pastor. Ingon man diha kay Pastor Jeff Constantino sa Tagpupot, Florida Kapalong, maayong pagpaminaw sa inyo. Ug sa maitong Sarangani Province kay Pastor Edward de la Piña kauban sa iyang tibuok nga pamilya, maayong pagpaminaw sa inyong tanan. Ug maayong pagpaminaw po kay Sir Jimmy, Mr. and Mrs. Jimmy Himungala, ug itimbaya po namo no ang kanang viewers sa Facebook page sa Tingog sa Kamatuoran. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan nining adlaw ang Dios magapanalangin. Ato sa itimbayan atong pamilya sa Zamboanga City, ang Restoration of Life Family Church ni Pastor Alden Bisira uban sa iyang asawa sa Pastor Ferry Bisira. Iyang mga anak, tingnan man mo sa atong mga kaigsuonan dito sa Zamboanga, sila Brother Jojo, Gamay, Elmer and family, ingon mo sa events, nahipod may pagpaminaw kanatong tanan din no mga kaigsuonan. Tingnan man usab sa akong pamilya, makapagpaparintihan din sa Kaganguhan, Panabo City. Naminaw sila karon Aldrin Academia family, Cantoy family, Bustamante family, ingon pa usab ato mga kailalaan din ang Ginoo mag-uban kanato sa kanunay. Praise God, alay ko lang Ginoo sa walay katapusan. Mapasalamatun kita tungod kay ibalik mo sa kita sa pagsikya sa kawinan alang sa pagpadayon ng programang Tingog sa Kamatuoran. Amo kamo gipasalamatan of course sa atong mga katawhan na nagapaluyo sa programa. Kung sa atong mga suking tipaminaw dali sa Tagum City, especially dali sa Trade Center, sa mga PD cover tungod kay kabulukong suluhin ka mo karoon sa 19.3 sa Tagum City. Huwag kami mapasalamatan sa inyong mga kabalayan tungod kay kabalumi nga karong oras sa ilabi na diyan sa lungsod sa Laak, sa Candies, sa Sibulida. Ang Diyos magapanalangin sa tanang mga nagapaminaw diyan sa itong mga kasalinganan. And of course, diyan sa Panamorin, at ang listener daw diyan na kanunay nagapaminaw ni ining programa. Kusog kayo diyan, ang station sa 98.3 sa mga ginikanan ni Jai, matapas sa ito ang suon ng pamilya pastor. Kusog kayo diyan. No? So, salamat sa Ginoo kay ang Diyos good. Nagapasiugda o nagahimo og lakang aron masilya ang pulong sa Dios ngadto sa atong kabalayan. Salamat usab ni Sir Oliver Taugo sa iyang balay katapusan nga pagsuporta. Mao siya ang taong sukad pa sa una. Wala gibugiya sa pag support sa bulatot sa aton. Ang Dios pagpanalangin kanimo. And pasalamatan po natin si Pastor Edward de la Piña. Tungod kay grabe ka buotang na kasintahan sa pagka-damage sa sakyanan gihatag sa Ginoo sa buwa sa diyang gihatod na mo dito sa Chinsan kung kaya dito man kuha o gihatag sa Ginoo ug pasalamat po ni kay gigamit po siya tungod kay ipahulang niya iyahang unit for the meantime ang unit na iyon nag-recover sa pag-ayo sa bilutan sa kauban sa masawa sa tibok ng pamilya. And of course, atong pasalamatan ang Restoration of Life Family Church din sa Tagum City na napuminisyon din sa naglalaing mga lungsod sa Kapalong, lungsod sa Talaingon, lungsod sa Santo Tomas, sa Carmen, Panabo, Mawag, o sa uban pang mga kalungsuran, especially dito sa Tagum City. Salamat sa inyong pagsuporta ni ining programang Tingog sa Kamatuoran. Ang Diyos lamang mao'y magapanalangin niini. Ug dili na magisuportahan ni makakuan, makagreat pa sa sunod tugod kay January pa ta. No?
Ah, murag December, kano sa ta makabalik kanong Saturday pastor murag 22 na. So happy ta pud ta magpasko no. Alang sa tanan mga suking tigpaminaw, hala. Pamalit na mo diri sa inyong gustong paliton. Bisag asa. Tungod kay panahon na sa pagtinatagay sa atong mga pamilya. Alam mo may paghatag o concern. Ayaw kayo mo paghatag sa uban. Siguro ka lang sa imong pamilya o sa kamuhatag sa imong mga higala. Tulad kay mas nindot kong pamilya. According to 1 Thessalonians 1 Timothy chapter 5 verse 8. 5 verse 8, unahon din ang pamilya. No? Salamat sa Ginoo. Ang Diyos magpanalangin sa iyang mga pulo. Kamanan nga Diyos sa langit, isip ka na mo nga tagiya sa tanang butang. Nagpasalamat ako sa iyo mo Ginoo tungod kay padayon kang nagsulti pinagi sa imuhang pulong na maoy among nagabayan alang sa paghatag sa pagmensahe ng Diyos mga kapatid. Kamanan nga Diyos sa langit. Diyos kaman nga tagiya. Kung kaya nimo ang tanan. Tungod kay hari ka na makahimo sa bisan mo. Ginoong Jesus, ilocate karon ang mga tao na imong pinili. Mga tinawag o pinili. Ilocate karon adlaw ang mga tao nga nagkinahanglan kini. Maabli nila kini nga station. Maabli nila kini aron maminaw sila. Father, akong itiklara ug gimanduan ang tanan nga naminaw makasinati sa kagawasan. Pinaagi sa pulo na magdalang kamatuoran. Holy Spirit, agent command. Kaya malo ka kung kinsa ang nanginahanglan sa imo ka. Kung kinsa katong dunay mga problema. Dunay mga balatian. Dunay mga kalibog. Dunay mga pagbatik na dilipay. Holy Spirit, touch them in the name of Jesus. Sa krus sa Kalbaryo, giduphan mo ang among mga sa. Ipasaylo mo ka mga Jesus. Usa ka benepisyo, usa ka pribilehiyo na among nadawat gikan kanimo. Katungod sa imong pagpalansang sa Diyos. Among nasaksi ang kamatuuran sa kinabuhi nga walay katapusan. Naigitanyag mo sa mga tao nga mituok kanimo sa paghari sa imong giharian. Nagpasalamat kami karong adlaw. Dakutob sa maabot ni nga tingog o kini nga station sa naglain-laing mga lugar. Lain-laing mga probinsya. Lain-laing mga kalungsuran o syudad. Tanduga karon ang ilang mga kasigkasan. Bisan pa man Lord sa among mga viewers sa Facebook page sa tingog sa kamatuoran. Kay malumi nga ila kining gipaabot aron maminaw na usab sila. Father, karong orasa manmuhat ka ngadto sa ilang mga kasigkasan. Nalayon ka sa walay katapusan. Ang dungog himaya pagpasadugog pasalamat among gibalik lamang kadi. Tulad kay ikaw lang pwedeng alayan. Kapudawat. Sa ngalan sa mga. Sa anak, sa Diyos sa Espiritu. Amen. Mga higala o kaigsuunan, karong adlaw samtang ganina natulog ko, gipukaw ko sa mensahe sa Diyos. Na nagingon, ang mga katawhan nga nagapuyo sa kangit-ngit,
nga malandagan sa kahayag, makabaton sa hingpit na kinabuhi. Busa gidala ko kamo diya sa mensahe sa Dios. Tugod kay kami nga mga mensahero. Ingon pa ni Jeremiah, ato sa nabrihan ka Dios si Jeremiah, chapter 1, verse 8. Tugod kay ang mga alagad sa Dios, butanganan lang magpulong sa iyang mga ngapit. Butanganan og mensahe. Tugod kay kami, pagatawgon nga mga mensahero, mga nagrepresenta, mga nagdumala sa pulong sa Ginoo. Jeremiah chapter 1 verse 8, ayaw kahadlok sa mga tao kay magauman ngayon ako sa pagpanalipod kanimo. Ilocate pastoratong butangan ko pulong ang imong mga ngabi. Jeremiah chapter 1 verse 6 to 7, ningon ako o Ginoong Dios, dili ako maayong manulti. Batan-on pa ako. Verse 7, apan ningon ang Ginoo kanako. Ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa, kinahanglan nga mulakaw ka bisan asa ko ikaw ipadala ug isulti mo ang bisan unsa nga ipasulti ko kanimo. Ipasulti ko ang bisan unsa nga ipasulti ko kanimo. Kami nga mga mensahero sa Dios. Igo lamang kami nagapaabot kung unsay among isulti ngadto sa katawhan. Kay kini nga programa, kini nga tingog sa kamatuoran nga gidala karon. Wala ni kamatuoran kung sa among idea. Ang kamatuoran ana sa mga pulong sa Dios. Manang dalahon ko kamo diri sa Colossus kapitulo 1 versikulo 13 nga nagkanayon. Giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangit-ngit. O gipahilo na didto sa gingharian sa iyang pinanggang anak. Pinaagi sa iyang anak gitubos niya kita. Kini nagpasabot. Nagipasaylo na niya ang atong mga sala. Kung ikaw karon higalag igsuon nga naminaw, nagapadayon sa pagsun-in niining programang tingog sa kamatuoran. Kung ikaw nakasinati karon sa kinabuhi, nga gitawag nato kinabuhi nga nagapuyo diya sa kangit-ngit. Tingali nawad-an ikaw sa paglaom. Nawad-an ikaw sa gitawag nato nga gilauman mo nga mahitabo sa imong kinabuhi tungod kay kun ang tao ana nagapuyo sa kagit-git, dili niya makita kung unsay naa sa unahan. Daghang katawhan karon. Nagpuyo diya sa kagit-git. Kangit-git nga nagrepresenta sa atong mga kamug-at na mga problema. Daw dili nato madaog sa atong kaugalingon. Kangit-git nga wala kita'y adtuan o kasulbaran sa atong mga problema. Kangit-git ngadto sa gitawag nga balatian nga nawad-an kitag paglaom. Kangit-git nga nawad-an og kalipay. Kangit-git nga nawad-an sa tinuod nga kinabuhi. Ay kung atong iliteral pagsabot, kung magpuyo ka sa usa ka lugar nga perting ni uba, dili nimo mabati ang kalipay. Dili nimo ma-enjoy ang lugar nga imong gipuy-an. Bisag unsa ka anindot sa imong panimalay, bisag unsa ka anindot sa imong gisinina o gibisti sa imong kaugalingon. Apan kung ikaw nagapuyo sa kagit-git, dili mo makita ang kaanindot ni ini. Tugod kay mga tao nga nagpuyo sa kagit-git, nagpadayag sa nawad-an o paglaom. Tingali nagkaroon kag sakit, o niingon na ang mga tambalan nga wala na po ikapaayo kanimo. O tingali dug na kay bugat ng mga problema. Nga moingon ang imong kaugalingon, asa na ako kini sulbaron, asa ko mangitag kasulbaran. Tingali nakabaton kag kahadto. Kamoy hinungdan, nga miluklok ka ngadto sa kangit-ngit. Halos dili ka na mo gawas sa imong kwarto.
Tugod kay naa kanay kahadlok. Ado na kanay publiko. Ang rason nga nung si Jesus miyando, gusto ka niya i-rescue sa imong kinabuhi. Gusto ka niya luwason sa imong kahimtang. Gusto ka niya tabangan sa imong kahimtang. Ayaw kawalag paglaog. Kay nagpasalig ang Diyos sa iyang mga pulong. Nga kung ang tao muduol ka niya, according to John, chapter 12, verse 35 to 36, atong basahon sa magaliw. John 12, verse 35 to 36. Gitubag sila ni Jesus, hapit nang mawala ang suga diha sa inyong taliwala. Busa samtang ania pa kini, pag kinabuhi kamo diha ni ini nga suga, kay basin kun maabtan kamo sa kangitngit. Kay ang nagalakaw diha sa kangitngit, dili makahibalo kung asa siya nagapadulong. 36, busa tuuhin ninyo ako nga mao ang suga samtang ania pa ako uban kaninyo aron malamdagan ang inyong nauno. Lintras ang Ginoo nagpadayag nga naa pa siya. Kung ikaw karon nakabaton, ikaw kangitngit sa kinabuhi. Nagpasalig siya sa iyang mga balaod, sa iyang mga pulong. Lintras anaa pa siya. Adunay kahayag sa atong kinabuhi. Adunay paglaog. Tungod kay si Jesus, ang Ginoo nga akong gilagaran o imong gilagaran, nagpaila siya na siyang kahayag sa kangitngit. John chapter 8 verse 12. Misulti pag-usab si Jesus sa mga tao. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Kung ikaw nangitngitan sa imong kinabuhi karon, kung ikaw nawad-an og paglaom karon, si Jesus ang solusyon sa imong kinabuhi nga nagpuyo sa kangitngit. Si Jesus nagingon, ako ang kahayag sa mga tao sa kalibutan. Si bisan kinsa nga tao karon nga nagpuyo diha sa kangitngit, walay sama sa gi-offer ni Jesus kanindot nga nagingon siya. Mintas ania pa ko nagadanag kaninyo. Ug sa ingon pa sa John chapter 8 verse 12, ako ang suga sa kalibutan, ako ang suga sa katawhan. Nga si bisan kinsa moduol kaniya makabatud sa tinuod nga kahayag sa kinabuhi. Si Jesus lamang ang sulbad sa tanan nga nagpuyo diha sa kagitnaan. Balik ko na po, misulti pag-usap si Jesus sa mga tao. Ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod ka nako, dili gayon magkinabuhi diha sa kangitngit, kundi mahayagan siya sa suga nga nagahatag og kinabuhi. Ang nagasunod kanako mahayagan ug mahatagan og suga. Hallelujah. Kung ikaw karon nabug-atan sa imong mga kasinatian nga dili maayo, kung nakita nimo karon nga ang mga tao hingbalibad na sa imong mga kasinat, sa imong gusto ipaabot uta kanila nga matabangan ka, ano na pay last option nimo karon? Si Jesus dili gayud mo balibad kanimo. Dili kaniya balibaran. Kay ang Diyos mianhi at aron mo rescue sa mga tao na naa sa kangitngit. Kung ikaw karon nagpuyo diya sa kangitngit, adunay paglaom nga akong mahatag kanimo. Si Jesus lamang. Nakahigalag kay sunan nga nagapaminaw karon. Ako mismo nakasinati, kauban sa akong asawa sa gitawaga, dark ages sa kinabuhi. Wala tuo at tubangan luyo daw, wala na tao.
nga imong kaatubang o imong katagaan sa imong kasumbungan sa imong kinabuhi. Apan ang tao di ay mintas buhi pa, adunay paglaom. Si Jesus nagsulti, ang iyang mga pulong nga mintas buhi pa, ang tao adunay paglaom nga mahatag niya sa mga tao nga moduol kaniya. Magwawali or Ecclesiastes chapter 9 verse 4 sa phrase A, samtang buhi pa ang tao, may paglaom. Samtang buhi pa ang tao, adunay paglaom. Hallelujah. Ningon siya dili sa verse 13 sa Colossians chapter 1 verse 13, ningon siya, giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit. Ang makaluwas lang kanato sa gahom sa kangitngit, walay lain ang atong Ginoo nga si Jesus, na usa ka hari nga muluwas sa imong kahimtang. Ug matud pa nga ipahilo na ikaw sa iyang gingharian sa pinangga niyang anak nga mao si Jesus. O pinaagi ni Jesus, pinaagi sa iyang anak, gitubos niya kita. O pinaagi usab ni Jesus, ang tao mapasaylo sa iyang mga sala. Kung naminaw ka ikaw karon naminaw igsoon. Kung ikaw nalulong sa imong bisyo karon, bisyo sa droga, bisag unsang klaseng bisyo nga naagbot kanimo, si Jesus ang sulbad sa atong kamitngit sa kinabuhi. Tingali, halos dili ka na makagawas sa imong bisyo. Halos dili ka na makapahulay sa imong bisyo. Halos hasulon kaniya sa tibuok mong kinabuhi. Kabisan ang imong katapusang itigom nga salapi para sa imong pamilya. Apan kung manginahanglan ang bisyo sa atong kinabuhi, usahay ato pang makuha. O sa dihang ato na kining maangkon, adunay pagmahay, adunay pagbasol sulod sa imong kasing-kasing. Ug nag-ampo ka nga makagawas ka niya, sultihan ko ikaw, si Jesus lamang ang paglaom sa kinabuhi sa tao. Kay human nimo makasulod sa bilangguan, mabayaran ang imong mga sala, paggawas nimo, muhimo ra gyapon kitag sala, tungod kay ang kinabuhi nga naa sa kamitngit, si Jesus lamang ang makahatag kanatong kahayag. Si Jesus lamang ang makapasaylo sa atong mga sala. Kinsa ka man nga naminaw karon, kinsa ka man nga nagkinahanglan sa kahayag, panahon na nga moduol ka kang Jesus. Kay dili kaniya balibaran. Hallelujah. Second Corinthians chapter 4 verse 6 nag-iwan. Ang Dios nga nag-ingon, gikan sa kangitngit mo danag ang kahayag. Gikan sa kangitngit, adunay kahayag nga imong maangkon. Hallelujah. Mao usab ang naghatag og kahayag sa among hunahuna aron masabtan namo kung unsa ang gahom nga iyang gipakita pinaagi kang Kristo. Si Paul nakasinati og kangitngit sa kinabuhi. Apan tiyang gipasundayan
nga pinaagi ni Kristo na kabaton siya kahayag. Daghang mga tao sa Biblia, mga Bible character, nga doon ay dili maayong mga kasinatian. Si Moises, usa ka kriminal. Si Samson, nakasala. Si David, nakasala. Si Solomon, apan ang Diyos naghatag kanilang paglaom. Munang gingon sa Kapitulo 3 sa 23 sa Roma, kitang tanan subject sa pagpakasala. Apaningon si Jesus, verse 14 sa Colossians chapter 1, pinaagi sa iyang anak, gitubos niya kita. Kini nagpasabot, nga gipasaylo na niya ang atong mga sala. Kung ang tao mo doon sa Ginoo, makabaton ikaw hingpit nagkapasayloan. Wala gingon ganina sa Ginoo sa tuwa, while natulog ko ganang buntag ingon siya. Ang tao nga na sa kangit-ngit, kung makabaton o kahayag, makabaton o paglaon. Si Jesus ang nagpasabot na kahayag. Kung imo siyang ilhon, tuhuan, na usa ka Dios nga maghari sa imong kinabuhi, makabaton ikaw sa tinuod nga paglaom sa imong kinabuhi. Ining nakigsulti kaninyo sa kahanginan. Nakasinati akong dark ages sa kinabuhi. Apan salamat ni Jesus nga akong Ginoo ug usa ka hari nga nagtawag sa akong kinabuhi. Nakabaton ako sa himpit nga kahayag o paglaom. Nga ang tao di ay mintas buhi, adunay paglaom na ihatag sa Ginoo. Matud pa sa Roma chapter 15 verse 13, hinaot nga ang Dios nga tinugdan sa paglaom, maghatag usab kaninyong kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo kaniya. Aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, musamot kadako ang inyong paglaom. Musamot kadako ang inyong paglaom. Yatagan kitag paglaom sa Ginoo. Ako kamong tagaan ko sa kainyong dulo. Pananglit, nagpuyo ka sa usang kabalay. Napertig yung itita kay burn out. Sabi ninyo, pabahang ita kag gamayng kahayag. Malipay ko ka. Diha nimo ma-appreciate ang kahayag kung naa ka sa kanyang. Diha ka manginahanglan sa Ginoo kung naa ka sa wala na itawag ng walaw. Kay si Jesus lang ang makahatag sa tinuod na paglaw. Diha nimo, hindi ka na kinahanglan ni Jesus. Kung gibalibaran ka na sa doktor, kung wala na'y tao na magpautang sa imo, wala na'y tao magpahulam sa imo, kapag na Diyos na muhatag kami mo sa imong ipangayo. I-text lamang kini nga numero. Samtang magapadayon kami sa pagsibya sa pulong sa Dios, amo daang ihatag ang among numero, and then i-text dayon kami kay mintos na pa kami oras, panahon o minuto. Tugod kay isa ka oras lamang diri kami makigsulti sa kahanginan ug among naginuton ang inyong mga text messages nga gusto kamo magpaampo karong orasa ang inyong ubos nga alagad, the prodigal son. Muingon kaninyo, ang tao adunay paglaom. Kung ang tao mudangop sa tinuod, adunay gitawag kinabuhi nga mao si Jesus ang maghatag kanato sa himpit nga paglaom. Hallelujah. Mao kini ang numero sa tingog sa kamatuoran sa Smart 0920-2685-089 0920-2685-089
089, and then sa PM 0965 43 53347 0965 43 53347. The text na yun, kung kinahanglan kag panabang, pinagi sa mga pagampo. During sa among dark ages, lunay usa ka tao na nakatabang ka namo. Adlaw gabi, adunay mga pangaliyupo niya sa Ginoo nga makabangon kining alagad sa Dios. Ug karon nadungog na sa kahanginan. Ang tao di ay dunay gitawag kasinatian. Makasabot sa mga tao sab na dunay kasinatian. Una kami lagi gipauna na nakasinatig dark ages sa kinabuhi. Para kamo nga naminaw karon makaingon kamo nga tinuod kayo nga si Jesus muhatag sa paglaom. Ingon pa sa 1 John chapter 1 verse 5. Mao kini ang among nadunggan nga gitudlo ni Jesus, ni Jesucristo. Ug mausab kini ang among gisangyaw kanimo nga ang Dios kahayag ug wala gayoy kangit-ngit diha kaniya. Nga kung ikaw karon nakasinati kag kangit-ngit, nga kung moduol ka kaniya, walay kangit-ngit nga makita sa imong kinabuhi. Hatagan kaniya og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, bag-ong kalipay, bag-ong kalinaw, bag-ong sa gitawag na kinabuhi na nagpuyo sa kalibutan. In verse 7 nagingon, apan ko na kinabuhi kita diya sa kahayag. Ingon nga ang Diyos kahayag, may panaghiusa kita. Ug ang dugo ni Jesus, nga anak sa Dios nagahinlo kanato sa tanan natong mga kasalanan. Sa ato pa kung ang taong muduol kang Ginoong Jesus nga usa ka hari, adunay gitawag paghiusa. Musulod siya sa imo. Makig-abin sa kanimo. Aron dili ka na niya biyaan. Kay ang kahayag na imong nadawat karon, dili mo biya hangtod sa kahanturan. Si Jesus ang Diyos ug Hari sa atong kinabuhi. Mga higala, mga kaigsunan, i-text dayon ang among numero. Tugod kay karong orasa, among naginuton ang mga oras na among mahatag. O mahatag namo kanimo pinaagi sa pagbasa sa inyong mga text messages na nagkinahanglan kamo kahayag na si Jesus sa atong kinabuhi. The text ang inyong gusto ipaampo kay moampo kami kaninyo. Hallelujah. Akong ihatag sa panahon kang pastor. Kung mag-isip o hangit-ngit, tinutunggi mo ni Pastor ganina nga diha sa kanit-ngit, ma-appreciate nimo ang kahayag. Bisan gamay lang ganit nga kahayag. So kana nga kahayag nag-represent na ang Jesus Christ kapag sa John 8:12. So nasabtan ako ba nga ang kinabuhi di sa tao dunay panahon nga moabot gyud ning gitawag og kanit-ngit. Kana bitaw wad-an na kag paglaom. Kung mahisgot og wad-an na kag paglaom, wala na kay kalinaw sa una-una, wala na kay kalipay, sa kasing-kasing, totally black na kay imong una-una nga kanang wala na kay gituuhan nga makatabang sa imuha. Ako Musangko sa paghigo. yes, masangkot gyud sa paghigo, Kailangan depression. masangkot na ng depression, frustration, tanan na gyud basta mahisgot kag kanang tao nga nawad-an og paglaom. Mo nay usa nga nagrepresent sa kanang kangit-ngit. So sa amo ang panahon sa una ni Pastor tinuod gyud nga wala gyud lain nag-rescue sa amoa. Ang Ginoo lang gyud nga nagpaila pud atong panahon sa amo ang mga kinabuhi nga usa siya kahari. So bisan sa mao nga kahimtang namo ni Pastor nga naa gyud ni sa
Itaw og kangit-ngit tungod kay nag-inusara naman lang ni pastor. Amen. Ni bisan pamilya na mo, murag ka ning nitalikod sa amoa, mga higala, nitalikod. Ang Ginoo gyud ay no sa panahon di ay nga mangitita ng atong kinabuhi. Dili gyud ay mobriya ang Ginoo sa atoa. Dili gyud ay siya bungol iyang dalungan nga dili siya makadungog sa ato ang mga pagsampit sa iya. Kay ma-prove man gyud nako mga higala, mga igsuon karon sa kahanginan no, bisa sa ato mga viewers sa Facebook, maka-prove gyud ko nga sa panahon di ay sa ato ang kanang dark ages sa kinabuhi. Kung mosampit ka sa Ginoo, di po ta kasampit sa Ginoo kung wala pud nato mailhi siya. So importante pud sa kinabuhi sa tao nga maila-ila nato ang Ginoo, nga usa siya kahari kaysa diha nga pamaagi mga igsuon, mahayagan gyud ang ato ang kanang kangit-ngit, kanang kinabuhi nga kangit-ngit, mapulihan gyud og kahayag. Labisan adlaw-adlaw nagaabot ang mga problema na mo ni pastor, na nami kahadlok kanang spirit of fear na nagina sa amuang nga bisan sa pagkatulog, maglisod mig pagkatulog ug maayo, bisan sa pagkaon wala na ganas pagkaon, bisan sa pagtrabaho wala na lami itrabaho, pero katong mga panahon na ba nagdalaygon kaayo ang Ginoo gyud nga nagpaila nga usa ka hari sa among kinabuhi kay dito atong mga panahon na nahupay tanan in spite sa tanang kahadlok gipulihan sa Ginoo ug kalig-on. Nakabaton kong paglaom, bagong paglaom sa Ginoo tungod kay gituohan man jud nako nga kinsa may makatabang sa amoa, kinsa may makaluwas sa among kahimtang, dili di ay tao, dili di ay atong pamilya, dili di ay nato ang atong higala kaysa tinud lang ang tao mo mutalikod gyud na sa panahon nga ikaw manginahanglan kanila. Mula pero ang Ginoo nga usa ka hari di gyud di ay kaya niya nga mutalikod sa mga tao nga nagpaubos sa iya lang kaugalingon di atubangan sa Dios. Mao na nga tinuod ang Roma 15:13 ganina, ang Dios mo itinugdan sa tanang paglaom. Usa mga kaigsuonan nga nakadungog karon sa mensahe sa Ginoo. Samtang buhay pa ang tao, napay paglaom. Pasalig na sa Ginoo mga igsuon. Samtang buhay pa ang tao, napay yung paglaom. Muna kami naka-experience with dark ages sa kinabuhi, gikan ni atong pagkaila namo sa Ginoo nga usa ka hari karon, nahimong kahayag ang among kinabuhi ni pastor. Ug dalaygon ang Ginoo niya na tungod kay ang amo ang pagpuyo karon malipayo na. Di sama kanito nga gubot kaayo. Puros kabuol. Puros kagubot. Pero karon dalaygon ang hari. Siya ang naghatag kahayag sa among kinabuhi. Instead nga ngit-ngit among kinabuhi, tungod kay naila-ila na mo siya nga hari, nakabaton mig kahayag mga igsoon. Muna nga karon dalaygon siya, ako jud siya ginapasidulan. Amen. Akong na-experience na kanadeng naata sa dark ages, tinuod ditong giingon ni pastor na wala gid tay laing duulan. Kay nga naman ako sa una naka-experience ko ani kani ditong panahon na naatas abundansya ta, daghan tag mga higala, daghan mo duol sa imuha. Pero pag paabot na sa panahon na ikaw na pod ang nanginahanglan, wala na gyud mo duol sa imuha og ang mahitabo dilibakon ka, biayon ka tungod kay ana gid ang tao. Pero sa panahon nga kana bitong naana ta sa kangit-ngit, feeling nato nga hopeless na atong kinabuhi. Nasayop lang gid ko atong panahon na kay wala gid ko naman ko'y pag-ila sa Ginoo pero dili ana kahimpi tungod kay nagduha-duha ka kanang bitong mo mga mag-ampo ka nga Lord tabangi ko. Pag human nimo pagsulod ni pagawas nimo nagunaon ko pag-asa na pong tawhan na imong duulan para makasulbad sa imong problema. Ug tinuod gid na siya nga kung naa ka sa kangit-ngit nagapangita tag kahayag kay kung wala tay kahayag na makita masugapa man ta magbaktas maglakaw di ba sa kwarto mahadlok gid ka kay tungod naman ta sa kangit-ngit ug naa tay makit-an pud nga kahayag sa atong silingan murag lami kay paminawon kay nalamdadan ka mga kaigsuonan wala ko kahibalo nga naaday tanan sa Ginoo ang kahayag. Una nga sa dihang nakadawat nako sa paghari sa Dios, ang gahom sa Dios naghatag nako kahayag ug lami kaayo ang paminaw. Karon dili siya lisod pangayuan og kanabitang tabang kay ako nasayran kung sa Ginoo day ta modawat. Ana agyud wala gid siya pag-atubili nga muhatag kanato sa atong gipangayon kana ako nagtuman ta sa iyang kabubuton. Busa karon mga kaigsunan natagamtaman nako ang kahayag sa Ginoo. Bisan pag mag-brown out og 24 hours,
na ako'y gisaligan nga generator o walay lain ka ng generator mo na akong Dios na maghatag na akong kahayag. Amen. Sa Matthew chapter 4 verse 16. Apan bisan nagapuyo diha sa kangitngit ang mga tao niini nga mga dapit, makakita sila og kahayag na hitabihan. Ang mga naa sa kangitngit nga mahadlok mamatay madan-aga. Buot pasabot ang tao nga nawat ang paglaom, si Jesus muhatag. Pagpako. Busa sa tanang mga shooting tigpaminaw, siguro na-late mo sa ato ang numero sa ato ang mga shooting tigpaminaw. Gusto na ko ibalik sa inyo ang numero nga angay ninyo i-text. Kaya na patay 15 minutes para sa pagbasa sa inyong mga gustong ipaampo. Hallelujah. Okay, balikon po sa paghatag sa numero sa Smart 0920-2685-089. 0920-2685-089. And then sa PM, 0965-4353-347. Padayon lang, doon na natin nag-text, ato na mula po, hangtod na ibasa na ito ang ato mga nag-text sa ato. So karong daga, nagpasalig ang Ginoo na muhatag siya paglaom sa mga taong nagkasinati sa wala. Walay ko na Ginoo sa walay katapusan. Hallelujah. Basa ko pa. Okay, atong basa na atong fixter sa last 3 number, 298. Mayong buntag sa tanan. Prayer request na po nga unta tanan na ay ipangbati sa ilang panglawas maayo. Tanan backsliders mobalik na po sa atong Ginoo kay siya lamang ang balikan ni ining tanan. Atong tibuok pamilya mga lagad na unta sa atong Ginoo. Gamay lang ang atong kinabuhi, dili na nato pagamyon o sayangan atong panahon. Let's just not exist but live. And living is only when we are living a Christ-like life. Itago na ko akong pangalan sa LDMN. Salamat. Okay, salamat sa inyong paghatag ng pagpagkabala sa atong mga kaigsuunan nga ipakulay sa pagpangalaga sa inyo. And doon ay mensahe gikan ni Jonathan Manligoy from Surigao, Isli. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Ako po sa una ulipon sa dangitngit. Ulipon sa bisyo nga dula ug duta. Sa una ni kinabuhi ni Pastor Jonathan. Kristo ko sa Ginoo pinahagi sa iyang alagad. Ug karon pinahagi sa Ginoo niya gamit lang ang mga tao. Ug karon nakamatun ko og kahayag sa kinabuhi. Paglaom sa kinabuhi girestor ko sa Ginoo. Girestor niya ang relasyon namong mag-asawa. Actually, si Pastor Jonathan Manligoy is si parit ng tani sa iyang wife for pila ka years, mga 10 plus years. No? So karon tungod sa iyang pag-ilan sa Ginoo, iyang wife na-restore ilahang kami niyo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Gi-restore niya ang relasyon namong mag-asawa ug sigurado jud ko na klaro ug kahayag kaayo ang padulngan sa akong kinabuhi karon. Dalay ko lang hari na mao sa Ginoong Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tingali doon na pa mo yung mga text din na. Doon na pa yung message diya sa ato ang Facebook page tingog sa kamatuoran. Inyo lang i-type atong basahon
samtang ana pa kitay mga pulas na atong madaginot diini orasan. Kalay ko na Ginoo sa walay katapusan. Padayon kita sa paghatag og insight. Ang tao di ay nga nawat ang paglaom, nawat ang kalipay. Amen. Naganahan mo kaon. Naganahan mo suroy-suroy, labi na kay pastor karon, di na niya mabati ang essence, no? Kaya gitawag the spirit of Christmas. Ang tao dahil nanawad ang paglaong kanunay masud-anon. Kanunay sa puton. Gamay bikil, kirala. Tungod kay nawad ang sa paglaong. Kung mapatay, sayo na. Kawa na yung paglaong. Kung maghikog, pinakasayo na. Mga ikalat iksunan, dalhon mo kamo sa mensahe nga nagingon. Ayaw sayangin kinabuhi. Amen. Ang tao nga dumintas buhi pa. Ado na gayon gitawag na paglaom. Ug kana nga paglaom, gihatag niya sa mga tao nga buduol. Mga igsoon, mga higala, ini nga programa nagapasundayag ug nagapakita sa gitawag pag-rescue sa mga tao. Ang tinuod si Jesus niyamhi, ang katuyuan niya nga mo-rescue lang sa mga tao. Tungod kay ang mga tao karon ana sa kangit-ngit. Ang gusto niya hatagan sa kahayag, magikan sa iyang amuan na paglaom. Ang kasalamat sa Ginoo nga aton nadawat karon. Okay, napag-yun sa Salmo 34 verse 18. Duol ang Ginoo sa mga napakyas o luwason niya ang mga nawad-an o paglaom. So nagapasabot lamang mga higala, mga igsoon karon na nakadungog din ng mensahe sa Ginoo, na dili di ay layo ang Ginoo sa mga tao nga nawad-an Amen. paglaom. So sa gingon ko na kaganina sa panahon di ay manitnit ang ato ang kinabuhi igsoon, dumitin sa nagkanalaing sitwasyon, problema, balatian, kawaladon, ang Ginoo duol kaayo og dali day nato masangkit sa panahon nga naa ta ni ana nga kahimutan. So karong orasa siguro sa ato mga listener karon nga nagapaminaw o sa atong mga viewers naka-experience o kanang nangitngita na ang kinabuhi, moingon ni sa imuha duol sa Ginoo. Kaysa Ginoo na ang tanang kasumbahan. Okay, atong nagiluton sa pagbasa ni, kaya na pamatay oras from 6:10. Good morning, Pastor. Tinuod jud na nga pag naa ka sa kangit-ngit, usahay mawad-an tag paglaom. Pero, pag mututok ka diha sa atong hari nga si Jesus, makabatun tag kahayag. Agi na ko na sa una, sa naapa ko sa tagong nga nagtrabaho. But karon, gibalik ko sa Ginoo sa kahayag from Sibulida. Remil Sibulida. Ang Dios magpadalangin sa imong kinabuhi. Ang atong kinabuhi sa kalibutan, murag wither. Murag tukma ta ni Kuya King. Wither ang atong kinabuhi. Sometimes, ma-encounter nato ang kangit-ngit. Diha pa ta makaingon. Diha pa ta makasangpit. O diha pa ta muduol sa kahayag. Karon nga naa ka sa kahayag, ayaw tuguti nga mungit-ngit na usab ang akong kinabuhi, imong kinabuhi. Kaingon pa sa Psalms 119:105, ang imong pulong mo'y akong lamparahan ug kahayag sa akong agianan. Sa ato pa kung ang tao mubiya sa Dios, ang ebidensya na ang tao nakabati o nakasinati na sa kangit-ngit, dili na nagabasa sa pulong sa Ginoo. Wala na kaniya ang gitawag na kalipay sa pagbasa sa pulong. Kaya nagasulti siya, ang lamparahan sa atong kinabuhi o naghatag sa atong kahayag mao lamang si Jesus. Pinaagi sa iyang mga pulong. Now karon ikaw naminaw, siguro nakasinati ka niini. Apan nakalimot ka nga naaday kay Biblia sa imong balay.
ablihi imong mga Biblia. Basaha ang Biblia. According to Jeremiah 29 verse 11, nagasulti sa dito nga sa Biblia diha nato makaplagan tanan natong gustong mahitabo. Nagpasabot ka ang Biblia di ay muhatag ka nato og paglaom ang mga pulong nga atong gibasa sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Jeremias 29:11, nasayod ako sa akong mga plano alang ganinyo. Plano alang sa inyong kaayuhan, dili sa kaalautan. Plano sa paghatag ninyo paglaom, o maayong kaugmaon. Paghatag o paglaom. Pagbabasa nimo na during naa ka sa kangitgit sa dark ages sa imong kinabuhi, ma-revive ang imong paglaom. Ma-restore ang imong paglaom. Hallelujah. Mo nang klaro, nagisulti ni Jesus sa atong kinabuhi nga si Jesus lamang ang ang makahatag sa tinuod nga paglaom. Sa panahon maluya ka, sa panahon mo ang paglaom, balik sa orihinal. Ang Biblia lamang ang makahatag ka nato sa gitawag paglaom. Mga higala, mga kaigsuunan, nga nagapaminaw karon, duyugi kami sa pag-ingon, si Jesus lamang ang tinuod na muhatag sa kinabuhi o paglaom. Gusto ko magampo sa tanan, tingali wala kay load para mo text ka sa imong gusto ipaabot ka namo, apasultihan ko ikaw, ang Dios makahimo sa pagduol kanimo karon. Iduko ang imong mga ulo, and then mo ampo ko para kanimo. Father in heaven, tag-iya ka sa kinabuhi sa tao. Paghimo nimo Ginoo sa tao, perfect. Walay kulang. Dili himpit. Maayo ang amuang naangkon gikan kini. Pero katong panahon Ginoo nga nakasala ang among mga ginikanan, si Adan ug si Eva. Hangtod karon sa among henerasyon, daw ang among kinabuhi adunay kulang. Daw ang among kinabuhi wala na ikalipay ug paglaom. Salamat Amahan tungod kay wala kay puas sa pagrescue sa among kinabuhi. Ipadala mo si Jesus para mo mensahe, musilbiya sa mga barangay, mga lungsod, kasimbahanan, na imong gisangyaw ang imong paghari kanila. Nga nagpasabot Jesus, na ang mensahe nga imong gitanyag sa katawhan, nagpasabot, kahayag nga wala na ipagkapalong. Karong adlaw, kinsa man kanamo karon nga naminaw sa among mga kabalayan, nga nakasinatig dili maayo, kabuta karon, i-extend ang imong kamot ngadto kanila. Rescueha ang mga tao nga nawad ang paglaom. Holy Spirit, mubiyahe ka karon. Mo travel ka paingon sa mga tao nga nagkinahanglan sa pag-rescue. Tanduga sila karon. Hatagi sila bagong paglaom. Kinabuhi, kalipay, sama sa among nadawat. Salamat Ginoo. Ug ang among mga pagampo, palayon ka nga muhatag sa tinuod nga kalipay. Kini nga mga pagampo among madawat, pinaagi lamang diha kanimo Jesus na among Hari ug Ginoo. In Jesus name. Amen. Alang sa gusto mo bisita sa atong simbahan sa Ginoo diri sa Tagum City, Ang simbahan sa atong Ginoo namumutang sa second floor Laureano Building, Pereira's Compound, Magugpo West, Tagum City. Na kita service nga maghahimuon kada alas 8 sa buntag sa Domingo, mahuman kini sa alas 11 sa kaudtuhon,
okay sa katong gusto mo fellowship, aduna sa kita discipleship, pagsugod sa alas 2 sa hapon, ug human sa alas 4 sa hapon. Mga higalag kay igsunan, wala naman kay igong oras. Tugod kay limitado man ang atong oras sa pagsilbiya sa pulong sa Dios sa kaningan. Kami manamilit sa pagingon kaninyo. Diin gani ang Espiritu sa Dios ana ay kagawasan. O ang kagawasan nga nagikan sa pulong sa Dios nga maong kamatuoran sa paghari sa Ginoo. Kami manamilit kaninyo. Kami moingon kaninyo. Salamat sa inyong pagpadayon, sa inyong pagpaminaw sa programang Tingog sa Kamatuoran. Kinidiay ang inyong ubus nga ulipong sa kahanginan, the return of the prodigal son. Maayong udto kanatong tanan, ang Dios manalangin kanatong tanan. God bless us all. Amen.